Bilin eh. Handaw. Hah? Kari lagi kudu ya. Kawan dia apa? Bulu nagbuwag. Baka niya buwatan yung susunod niya. Ginaay siya kaya nangin na siya matabaho kay. Ito pang sikas. Mama ni, saan tumaon? Ito, kahit kali ko, malas sa pag. Bakit siya iba tatulog timpla sa kukuan? Nakong sa grurin, kaya nakong sa iluan. Oo, sa iluan. Nga si dari kay kuan, ako rin buhat. Ito buhat dari, hindi ko maglut sa mga kaya di ko sisili makailasal naman. Lingkod. Pagkakulan niyo ba, utak mong pakuhan na ang pagay. Oo. Mutang niya, kuhan mo ang part niyo sa kasa. Nahan sila kay kuhan naman. May customer, nawala niyo sa sila. Kasi pagi na kayo yung mga trabaho. Parang may buwak, kasi parang gamit ng buwak kagapon. Kanilo ko, nakasa na buwak katila. Mama na ituan. Ay, nagawa ko. Ako, hindi na squad. Ako, hindi lang yung mga bata na. Kailangan sa maglingkod-lingkod. Sigihan buyag ang kauban man. Kasi pag na kayo na matabaho. Parang na sa ondoy na bay. Nanginoan ang gawin tapos sa kuan. Tapos sa kanina ta mo pisto sa ona, kan manggudni di man ni kananan mektihan ra man ni sa ona. Ya nila ay sila nagmekti. Di mo kananan, sunod siguro magimo na ni kuan. Patang snacks. Nang dami hotel jug, natek ug na makapalit mi dani hotel jug magtimpla mi kon nan food salad. May tapa ko kuan. Tapos kapunan palit og kuan water jug o kanang prutas. Adi pa kita nito na naghang kuan. Ahang nino, grabe pilaw, grabe butana. Tinag hotel, nagluhod mo siguro ka? Ito ko rin tingog. Wala, nagkapo na. Doon na. Tingog na. Karon, tingog na ron. May pakitain juga mong sudan ron nga naluto. Pag una din luto, yung kabuntag na nagabot. Kanina lima na ko kay aligadtos pikas. Kabuntag na rin, hotdog, kabutlog. Sunod ang pansit. Sunod inunan. Sunod tudang taong. Sunod nilagang baboy. Sunod humba. Oh, gulay mo lang eh. Ano ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ra kaputahi. Wala ni kami nagtukay na may kuan. May baklay bubok ko ada ni waman. Mura na pa rin titil. Karin tinanan mo. Gopa ha? Makagwapa kay ni tik pa naguro-guro pa ng tungod. Sila daning magwapag samot. Ya, tindira.
May mangitam, mangitam ang puno na di ko na may bukbuk. Sidan, siya ng sidanan, kaya nanay ko tukador. Kasi daw tukador ka mong tinda. Pero para speakers ng kagabuyang-yang ra. Minsan dali mo na kasyudad na. Sudad naman may mga na-improve na po may gamay. Di na may mag hujop-hujop itong abuhan. Kay gasol na, muliso na naman mi. Kasi tila, di na po mabaguan ka, di na magkuan. Di na magkaos-kaos. Saan kuya ha? Di na sila malanaw. Kaso na sila malanaw. Busy na silang online. Ito yung tab na nag-init kaya duhagod mo electric pa naguguro. Pag-display may fruit salad. Basta makakita po water jug o pangkunan sa prutas. At ang itindas daw sa una itong ibalik ani. Mga pagulaman. Labi na natin ang pista ani. July 25 pista ani. Ano siya? Sila ni magdamag, hindi magbuntag, hindi na nituan. Amin daw, ganun yung palit yung buwasa. Bakit palit? Ano, nakasuan na ito, by pang datit. Dala, magkawad, binalis. Ay, ano? Ay na, yan. Yan lang mong paala niya mong putahit, nila ka buok. Dahog-dahog sa paghalin, nagapon dahog-dahog ang manghalin nga. Gamay lang totoo mong panghapon. Ako pikas na ako tayo pikas na abot ng tag-unsi. Tabuok. Kailan tayo balbakuag. Ginuga ko balbakuatil. Hingal ko ko paklay. Magpaklay lang siguro namin ko tayo. Kapalo tayo aircon pa ko. Saludo ba? Sabihin sa yapon. Ay, serious na naman. Ha? Ang gulay. Kung kay gwapa si kagulay. Ha? Kung kay gwapa ka si kagulay. Ang gwapa si gulay tila. Sige, okay. Ikaw, gusto mo sa ganun, gulay pang ikalipay. Ha? Gulay. Ano sa gwapa? Nice pa dibuk. Kuklos gani, daya sa mo mabalit. Kuklos ani, asa mo mapalit. Ato merkado? Daw naman ani. Say katagopin Domingo Hotel. Open kata Domingo. Open tas Domingo. May 30 gamay. May gamay. 30 na gamay. Sabi lahat to TV. Botang talong. Ang inita, oy. Ano sa? Busita kay dakpantil, ikaw din multahan. Takbuhan sa may manakupay na ikaw din multa. Hindi ba din multahan nagmupalit, ang naninda naman may multahan. Bato ganis ubos din ka pa itong silupin naman kay baunanan. Dani naman nato kasilupin. Ang kainit sa panahon na may maghimulat ang salad tila. Nga ito dapat mo yung sukli. Ito na nagutod bulay ganihawa ka ng pasinsiyo.
Agdaan ka pong tibok po to. Silog sinsiyo. Dapat ka, ingaron mo daging sudaan. Salamat, balik-balik. A few moments later. Dolabado sa La Union. Dani amisahan ag pataylawas ni Nanay Basing. Ano lang ko mag-video kay masig ubang mga kuan, masig masuko ba nga nag-video ko. Simbahan na naman yung videohan. Ano lang simbahan dani din higimisahan. Sa Nanay Basing. Lahiran ko no. Medyo lang interview na. Kaya ka nyo barahan?